and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangin. Ito, di lang siguro ko magdugay. Mubaling lang ko sa sunod nga adlaw. Ayaw. Ayaw na paglakaw. Ayaw na. Na naman si Mirasol. Ako siyang ingnon. Aron magka-istoryahan na igid mo. Ayaw lang dito. Mubalik lang ko sa sunod adlaw. Sige, arin ako. Naunsa maning mga tawhana. Pabadlong ginis Mirasol da. Bigan ibi. Akong addoon kung naunsa ginis sila. Mura maghait kay kayo tog tinanawan ako sa dindo, mer. Kumantay ko, murag bleed ang iyang tinanawan, hait kayo. Ayaw to siya tagdalo siya. Wa ka to siya masuko na ko, nagit anger na ko. Bahala siya masuko siya, uy. O ayaw sa kahadlok niya. Mirasol, Uy, tay. unsa ba ning imong kalaki? Nganong mas gipalabi nimo kayong tawhana kaysa imong bisita nga si Dindo? Tay. Human ako misulti ninyo nga wa na ko'y panahon ni Dindo. Pita. O kung sa may hinungdan na, Mirasol? Tungod ba ining tawhana? Oh, come on. Brat, Jerry. Ayaw lang ko tuliso ka. Mabuta ta na. Tay, tay. Ayaw ka ni pag-ingon anak, tay, be, tay. Way kalabutan si Lucio ini. Ako nang gidaygan si Dindo sa tanan nga wa na siya mapaabot pa nako. Wa ko makasabot nimo, Mirasol. Ang tao nga misakripisyo nimo sa dugayng panahon, imo lang ibaylo, ining gasigalang ang mata. Tay, ayaw ka ni pag-ingon anak, tay, be. Mindset ba? Mauwag Lucio, tay, uy. Okay ra, mer. Dako man tuod ni akong mata. Pero, cute tanawon. Usa? Tay, utang buot. Ayaw pag-iskandalo din, he. Respeto iyang akong bisita, tay. Mag-istoryaw niya tag-usab, Mirasol. Basta! Wa ko magkauyon, ining imong gibuhat. Ha? Why mindset? Labyog-labyog biyang lobot, no? Ala, nasuko imong tatay, mer. Ayaw na lang to sa tagdaw, Lucio. Mag-isgot na lang taglain. Unsa may atong hisgutan, mer? Unsay, what are hisgutanay? Daghan pa kong mga pangutana ni mo bahin ni Toribio. Mau ba? Mau ba, mer? Sige. Just ask me. Pangutana lang si gusto mong ipangutana na ako, bahin ni Toribio. And I will answer you. Ako kang tubagon. Kadiyot, kaya magkuhaon ako atong mainom. Busit! Sa mga plano ni mo din. Sukad nga ni abot ang duha sa atong dapit. Nagsugod ka ni malas nga akong kinabuhi. Pero di man sila lisod ipuson din. Kung maingon ka lang nga ato sa ipuson, karon dayon, ato ng baton. Gusto ko. Ngayon yung dadon din sa kong atubangan katong ginganlan ug Lucio. Oh, di ka gusto ka ipuson na to dayon? Patubanga una na ako. Kay gusto ko nga ako siyang pailhon kung si kinsa yun ko. Wala problema din. Karon dayon, buhato na mo. Huwag mo siyang dadon sa ibang atubangan. Buhata dayon, Joe. Buutan man dito si Mirasol. Butan bitaw. Nya gwapa pag yun. Mao day naibog ka. Bangag sa ilong. Ha? Budeds. Sa tinuoy naman sa tinuod lang, Budeds. Kung mutuo lang ka nako, kadto si Mirasol, ako tong asawa. Bangag sa ilong. Anong nagpitik-pitik ka man diya? Ha? Kadungog ka? Ay, Nay nagpitik-pitik.
Pa-uk-uk na nagkauk si Charon. Ikaw ba? Oy, ikaw ba to, Rebs? Ha? Nanasad ka ng imong binaw ang ha? Oh, kay tinuod man bitaw. Hmm. Di mangug ka mo tuugod nga Arturo ang akong pangan. Ang nisod nga kalag sa lawas sa imong bana si Arturo ug dili na si Toribio. Wa ka kabantay nga lahi na nga akong tingog bangag sa ilong. Pero wa may kalainan, Torebs. Si Toribio manggihapon ang imong aksento. Ang tanan nimong tono sa sinultihan, ako magyong bana. Ayuhan ako paminaw gud budits bidas na siya nang ikaw ay ko pada ng rabis ni mong musaka na gud. Ay, dili ko bungal ay. Kay di yung ko si Toribio. Di ko si Toribio. Si Arturo in town ko. I Bangag sa ilong. don't believe you. I don't believe you, Toribio. Palusot rin na imo eh. Oh, Kay doon nagyug kailaing plano. Gusto na imo nga imo na kong ilisan. bidasan ni mo. Natural nga di yung ko nimo kay di naman ko nimo bana. Bangag sa ilong. Sama niya ay. Jesus, Ginoo ko, Marisip. Ay, lagi. Imo na lang yung kong sayon-sayon nun dya. Susun sa'yo no, giisi-isi ta ka. Paita sa nimo eh. Ambot mo budits, oy. Basta kay mao na tinood. Naara na nimo kung di yung kamutuon ako. Gisayon na lang yung katorabyaw. Oh, Kung naibaw pa lang ka nga. Naibaw pa lang kung mausap di ay ka. Mas may pag namatay na lang ka hangtod sa hangtod. simba ko ka diyaw. Bangag sa ilong. Nagmahay ka o siya kung pag-ampos ginaaw. Nga mas may pa og wala lang niya dong gani nga akong mga pag-ampaw. Oy, budits. Ayaw tong pagtingon ana, budits. Oy. Walang ka makasabot sa katuyuan sa Ginoo kung nganong nabuhi kong pabalik. Ang kuwang ragod nimo karon mao ang pagsabot ug pagtuo sa akong gisulti nimo. Pero kung di gyud ka mutuo, wa na gyud ko'y mahimo aron mutuo gyud kanako. Bangag sa ilong. Bangag sa ilong. Oh. Kung magpadayon kang ingon enay, mas may pang magpagamatay na lang ka. Ay, sa? Uy. Usa gud tayo magpakamatay ka. Ayaw pag iningon ana budiday, uy. Gusto kang maimpirno? Ha? Puslan man gaway, nagmahal na ka. Magpagamatay na lang yung ka. Bangag sa ilong butangi. Gusto lang ko masayod, Lucio, kun. Kinsa gina si Toribio. Kuan, kining, ano ni? Kanang, mauling ito akong gisulti ni Momer. What I'm telling you, lisod man tuhuan. Pero kana si Toribio, bana gina ni Budiday nga namatay na. Pero nabuhi pagbalik, born again. Tungod kay nipuli ang kalag ni Arturo. The soul of Arturo. Ayaw gani ko kumidyahe diha, Lucio. Wala kita kung magkomedya ni Momer. I'm not a joker. I'm not joking. Be. Sige, be. Mga tana ko ni mo, be. Nakaila ka ba sa kumbana? Kiki. Ha? Kiki. Kaila kayo. Oh, Sud good me sa imong bana. Mao na. kanang tinuod gud ha. Ayaw gyud pamakak na ko, Lucio. Kaya ako makaila ba gyud kog tawo nga mamakak. Ulagi mer. Ang tinuod gyud. Mao na. Okay, sige, be. Diin man gid mo nagkaila ni Arturo sa una, be. Oh, come on. Kuan. Silingan magud mi niya diha sa Baryo Nahawan. Mao na, Baryo Nahawan. Sukat nga namalhin na sila. Magsuruyan gyapon na siya sa muak niya adto. Mao na diha. Pero, wa man gyud ko makadungog ni Arturo kani adto nga maghisgot sa imong pangan. Kay katupis Arturo, gidabi ato niya yung mga higala din sa amo kani adto. Oh, come on. Gisgihan man ko niya og dapit sa una, mer. Kaso lang, wa pa lang yung ko kahigayon ato mga panahon na. Kay busy man sa good guy, busy ko sa akong trabaho. Mao ba? Oo. Pero, kini be, Ah. kung tinuod nga suod gid kaayo mo, unsa may imong mga nahibaw-an na mo ni Arturo? Oh, come on. Daghan kay sa gisulti nako nga mga sekreto ninyo, mer. Sama pananglit, for example, sa inyong unang date, first date.
Muna, sa una ninyong date, milusot ko no ang mumho sa iyang ilong tungod sa iyang kurba. Ay, nahinom pa rin siya, Ana. Oo, tinuod mo na, di ba? Tinuod na, Oh, Lucio. come on. Misulti pa gani siya nga sa dihang imo siyang gisugot. Nauaw ko no kay siya kay sa sobra niyang kalipay, nakalitan ko na siya siyang kogalingon nga nakautot sa kalipay diha sa imong atubangan. Uy, yasta ka na. Ayaw pa kang gisulti diha ni mo. At tinuod mo na, dili ba? Oo, tinuod na. Pero, mga embarrassing moment man intaw na, uy, Lucio. Timaan na, Mer. Ha? Nga si Arturo, dakong buhi yun. Uba na to karon. Kay bisag imo pa siyang istoryahon karon. Magkapamatuod yun siya sa tanan nga siya giyod si Arturo. Kay matubag yun niya ang tanan nimong mga pangutana. All your questions be answered. Yes or no? Oh, aw kining atong istorya, Mer. Wa ni pinugsanay ba, ha? Wa ni pinugsanay. Naaraman na nimo kung mutuo ka og sa dili. Basta kay gitubag lang nako ang imong pangutana karon. Sige. Mupadayon pa ko sa daghan ako mga pangutana, Lucio. SM. Ha? SM? Dili mall. Sige, Mer. Muna Aho. SM. Hutda ang tanan mong pangutana. Kay suwayan ako og husto nga tuwag. Oh, come on! Grabe, sad ka tayo, uy. Nganong si Lucio may imong kasukan nga bisita masab na siya? Naglagot ko ang tawhana. Way respeto. Uso ko'y way respeto, tay. Wa si respeto ni Dindo. Otro pa mo igsoon. Way huna-huna. Kalain ni mo tayo, uy. Nganong magbuot man kas kinabuhi ni Mirasol, nga iya man ang desisyon sa iyang kaugalingon. Oo lagi, pero desisyon nga sayop. Oh. Maunang naglagot kay ko. Wa nagid mo'y kaluoy og tao. Kay inyong pagtuo nga kamo ragi hosto. Kung nasuko man gani ka ni Mirasol, tay, ayaw lang iangin ang uban tao. Kay mauwaw ta, uy. Kauban ba yan na nimo sa simbahan si Lucio? Mga wa na sila'y ayo nga mga kauban. Way ayo. Way mindset. Wa sila magpuyo sa tinud-anay nga Kristohanong buhat. Di pas na ako ba? Di pas na ako. Ha? Sila mga tigpakaling-ingnon. Ako dili. Ikaw, tay, no? Usahay baya, tay, no? Kita rin maunay sa kaugalingon na itong sinultihan. May no, ni anak mag-aintro. Unsa? Usi ba unay? Mana, diha. Ang buot ba na ako ipasabot, tay, ba? Nga maginahinay sa taon ta sa atong sinultihan, uy. Kay mo bumirang rabaya na nato. O gitudlo sab na sa Ginoo nga kinahanglang mapahiubsanon ta. Di ta mo dali og kasuko. Riming. Mura kag Angry Bird. Riming, ayaw kong sultihi anang mga butang, ha? Kay dugay na kay kong nahibaw, anak. Wa pa mo mataw. Nahurot na kong basa ang Biblia. Biblia. We. Oh, hinuon? May noon, tay. Kung may sab nga sa atong pagbasa, ato sad untang ilitok nga tos buhat. Hilam di ay. Na. Angry Bird na sad. Anaawa ra gyud ka, tay. Kalit lang kag kasuko nga wa man unta ko makig-away nimo. HB kay kada. Unsa HB? High blood. Igo raman ta ko misulti tinuod ba HB din ta. Ay, mindset ba? Mindset. Mindset. Basta, tambagin ang imigsuon nga wa gyud ko makauyon na niyang kalaki karon. Oh, come on. Pas nilantor. Murag, konsuelo na kay tayo ni. Konsuelo. Ya, unsa naman, kumusta naman yung istorya ni Mirasol? Amo ng silingas konsuelo. Nindot nga balita, Tor. Nindot kayo. Kaya aron ka masayot, mas nainteresar ug maayo karon si Mirasol. Bahin nimo because of you. Mau ba siya? Oh, Bangag sa ilong. oh, come on. Wa milaing gistoryahan karon sa ila. Ang mahitungod ra sa imong pagkatao. Unya. Unsa may iyang gisulti? Niya naman sa niyati SpongeBob. Kuan. Nangutana lang siya kung kinsa gyud kuno ka. Unya. Unsa may mo gitubag bangag sa ilong? Ako siyang gitubag, Tor, nga ikaw si Toribio. Pero ang kalag, nga naa sa imong lawas ni Toribio, mao si Arturo.
Mo ba? Oh, Ay, sa pa yung reaksyon? Sa yung reaksyon pa. mura siya nahinuklog sa akong gisulti. Ha? Murag katuo na yun siya, Tor. Mao nga, gidasunan ko niya og daghang pangutana. Many questions. Ug ang tanan, akong natubag sa husto. Suma sa imong mga gipanulti nako, 50/50 akong score. Kena. Sus, kena. Grage ko na balita aso. Grage ko sa bangang sa Oh, ilong. come on. Og niya pa, Tor, niya pa. No. Miingon siya nako. Nga naa siya plano puhon. Nga makikistorya gyud ko na siya. Ug usab nimo. Ha? She will talk again and again and again. Kano sa masyo? Sige, Ignacio. Basig, karon pa dayon kam. Basig, karon pa dayon. Kay makikistorya ko niya. Bangag sa Oh, ilong. come on. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!